Happy Pesta. Happy Pesta. Oh. Kaamin ni mo ganun na. Please, Uncle. Ay, yung sakyan na dia. Tuwa dito. Turay, Miss. Talamban. Si Atan ni. Lang, sig dial dia. Sig dial dia. Ha? Rasta. Ato. Dong, pangita ko ni kaka. Si Ge. Jirong. Jirong. Namay baboy ka. Kanatas big. Ato mo suroy mo dito. La, na tilapia oh. Kita na sila dong. Buka dito, babaw sinahan. Kaya nakambok niyong tao, naniwang naman. Buyag, buyag. Suroy. Suroy. Asa naman? Uy, unsa na yung ukay diha, uy. Kanyo? At ang bukang nito na. Ulo na ito pala. Dito kuwas rabbit. Siya rabbit. Mo ana. Hindi. Kinsa? Lola, og si Lolo. Ah. Lolo. Ayaw lukuta kay di na makaon. Imo man ang kuan. Is he eating me? I'm gonna go home now. Come on, let's go home. Kuhang juice. I wanna pig. Lagi Tambo kayo. lagi pig. Mother pig na, mother pig. Mother pig na ni Uncle. Ay nailabti. Kuyog ta. Mo ni ang kuan manager. Di ka pwede ang owner na. Ibante, happy pista ante. Sa San Isidro dodong. Ah, sa ni Isidro. Mayo, mayo. Oh, taga Talamba na, naabot na. Nagpista sa na sila. Grabe ka na, dato. Mami, nailitsyon silang pista. Balay. Wala ka pinimitar. Ay, okay ranti. Di sa mi katulto. Ang among gi priority ato. Wala ka ato pag birthday rice eh. Ay, oh, sakto to. Asa man tong birthday girl? Si Raisi. Salamat sa lami kayo nga kuan. Lokon ba kanang shrimp pa? Banana meat. Di kay more maning handumana na to. Pero pipista. Ngano na wala yung man main character mo. Puing. Dugay ba ninyo? Please to be. Congrats. Duta na ng kuano farm. Farm. Glenn's Farm. Unsa di mo nangabot gikan og tuod? Bakasyon ninyo. Oh, nang nagkuan. Asa man si Lola Nini? Narito Bili niya. Hello. Congrats sa Ford. What? Wala sila bukod. Bakasyon. Ashley. Ano kita? Ashley. Klaro ka sa highway. Asam to ako mga anak. Sud na. Wa na. Nagpakaon ang milyonaryo sa iyahang hacienda. Summit Farm. Asa ka? Dad, basta. Ato. Asa? Migo. Di babay. Oh, ang super lulu na milyonaryo. Wow. Kaog baboy. Pakaog baboy ang super lulu milyonaryo. Scramble na kaon ka na. Pagyas lulu. Pakaon siya. Kamil. Imong lulu tabangi. No. Abang mo mga apo. Tabang wa mani. Uy, dayon. Ulo. I love you, man. Nasa altar dahil. Oh. Agi tabi. Ulo, nanginom ko ganina. Ano gusto ko? Go, pangina ka. Go. Naman si Ardri. Go. Ato dito. Where's your pig? Oh, there's super pig.
Oink, oink, oink.